Mayong buntag. So karon sayo sa buntag nagsakay ta og motor paingon ta sa DepEd kay naa sila'y ipakuha didto. Atong tan-awon kung unsa may ilang ipakuha. Kuyogi ko ninyo. Unya kay di man magpabili ning usa, so ato na lang pod ni siyang gidala. Kay humana mo didto sa DepEd, mulahos pod mi ngadto sa iyahang therapy didto sa ES Fortuna sa The Space. Unya kay hapit naman mi malit, maong nagsakay na lang yun mi og taxi. Kay kung mag-jeep pa mi, base na hinuon og madugay kay traffic man sad unya daghang mga nanakay. Unya pag naog na mo sa taxi, wa gyud mi giurong tungod sa gate sa Zapatera kay medyo traffic man. So ninaog na lang mi diri sa Daplin, unya nilabang mi, unya naglakaw mi paingon sa Zapatera kay mao man na ang among destinasyon. May na lang gani pag abot namo wala pa kay daghang tao. May na lang gani dali ra mi na human didto, wala ra mi maabti og alas 9. So pag human didto, nisakay na pod mi og taxi, niadto na pod mi sa Mandawi didto sa may Pine Tree sa The Space kay magsugod na pod ang iyahang therapy inig ka alas 10. Well, naghuwat mi nga mahuman ang therapy ni Zeke, ako pod niadto pud ko sa Metro Supermarket kay naa ko'y paliton. Nya duol raman malakaw raman, so maong naglakaw lang pud ko, wala lang ko mag-jeep para makasave lang pud ko sa pliti. Unya pag abot nako sulod sa supermarket sa Metro, nangita dayon ko sa gatas nga Nido og diaper nga EQ. Unya sa tanto na kong tuyok-tuyok, hantod nakit-an na gyud nako ang akong gipangita nga gatas. Ako dayon gikuha ang 1.2 kilograms nga Nido kay maura may makaya sa akong budget. Unya nakit-an man ako ning turmeric tea diri sa Supermetro. Mao nga nagpalit na lang pug og usa kay healthy man kuno ni siya kung mao ni atong imnon kada adlaw. Unya pag abot na to sa cashier, medyo taas-taas man ang linya, so maong naghuwat usa ta kadali kay ang naguna nato medyo daghan-daghan man ang sulod sa iyahang cart. Unya paggawas na ako sa supermarket, wa gihapon ko nagsakay og jeep, ako ra gihapon gilakaw bisan nagkabuyayat ko sa akong bitbit kay para lang gihapon makasave ko sa akong plitik kay duol ra man gyud siya. Unya ako ning nalabyan ning usa ka sakyanan nga giganahan kaayo ko. Kay kuan ko nun siya pure electric ko no. Sus makahinumdum naman sa tas mga contractors DPWH ani. So wa madugay na abot ta sa jugog balik sa The Space. Ako na pambalik ko ng akong bugoy dito kay base na humana pud to siya sa iyahang therapy. Timing ra pod pag abot na ko sa center, humana pod ang iyahang therapy. Paggawas na mo sa center, wa pa day ni siya nilakaw kay nalingaw pa siya tanaw-tanaw sa mga nagkalain-laing mga sakyanan nga iyahang nakit-an. Nya pag abot na ko sa balay, kinahanglan na po magbuwag ang mga bulingon, ang puti og ang dikolor kay medyo daghan-daghan man gyud og bulingon, so kinahanglan pud tang manglaba. Pag human ako buwag-buwag sa mga bulingon, ako na dayon gihumol ni og tubig aron masugdan na dayon nato ang pagpanglaba. Nya ato na dayon gilunod ang una nga mga batch nga bulingon sa washing machine aron ikahuman nato og patuyok ani nila, ato na dayong waswasan. Nya pag human natog patuyok sa una nga mga batch sa bulingon, ato dayon ning gihabwa og ato dayon giwaswasan. Pag human nato og waswas, ato dayon ning gidawnihan kay aron inigsulob nato humot pod ang atong sinina. Nya kay human naman ta og laba, diri lang usa ta kutob. Unya mohangyo ko ninyo palihog, ayaw mo kalimot sa pag-like, comment, unya i-share pod ninyo aron pod daghan ang makakita. Daghan kaayong salamat.